A day in my life as a sexy sauna, karon tambok na. Maunang tambok na sexy, tamsi. For today's video mga katamsi, for today's video, pero dugay na di ay ni nga video. Makaibisi-bisihan man kay ta, maong dugay ta makaedit. Anyways, highways, so padong dahil may ana dito sa San Fran. Sayo mini gikan ana kay daghan man kay mi paliton dito mga katamsi. Moadto din may ana sa Prince mga katamsi kay yaha daw may groceryhan dito sa Prince. Pero unya na ta magchika-chika mga katamsi ha, ato usan ni fast forward kay para ma-feel pud ninyo ba unsa ang amo ang dapit. Then makita ninyo ba ang amo ang view diri sa Kamutis. I just need something for real, need someone to feel. I'm going straight for the kill. I just need something for real, need someone to feel. I'm going straight for the kill. O diba? Manami nakapamili ang mga katamsi. So gisulit yun na ako dira mga katamsi. Uy nga, namili jud ko ang nagdagan-dagan dira kanang kanang gamit jud sa kusina mga katamsi ba kay para dili na ta mahasol pa og kanang magkuha pa sa akong tindahan mga katamsi. Uy sus ang atong puhunan gamay ra baya no. So nagpapalit pud ko niya ana og planggana mga katamsi kay ang akong planggana kay nahigihimo naman imnanan sa among baka uy. Then kaman soft drinks, then wa jud na mawala ang iyahang ilimnon dira mga katamsi. Kay para pud nasa mga brother nga mga palahubog ba. So dili jud na nato ikawaw no nga kaliwat ang mga palahubog kay tinuod man gyud na nga mga palahubog niya mga brother ba. Samot manggani ta palahubog pud ko unya gud. Imnom pud ni nato mohito unya lang. Di nagpalitay pud mi ana og kanang spaghettihon mga katamsi kay nag-crave jud ko ana og spaghetti mga katamsi. So kani di among gipang grocery mga katamsi kay giutang na dai ni namo diri sa Prince. Pagkahuman dayon namo dito sa Prince ni hapit usa mi diri sa Katunggan kay gigutom na jud mi mga katamsi kay wala pa mi pamahaw. So nangaon mi diri mga katamsi kung kinsa tong muari diri sa San Fran mga katamsi ari mo sa Katunggan kay daghan kay mo diri mapilian ng mga pagkaon. Basta daghan kayo mo mapilian diri mga katamsi ng mga pagkaon. So dito mi sa pinakalas na nagpili kay naa sila yung mga sabaw-sabaw dito mga katamsi ba pero ganahan jud ko fried chicken mga katamsi. Mo jud na mga favorite food, fried chicken, lechon manok, king ano mga katamsi ba. Pagkahuman na mga katamsi, naabot kami diri sa balay. So ato na ni i-pull ang ato ang gipamalit. Di mo gawin konsol sa usapart? Kasi tambal sa ay gapil ka ngayon patong ha? Ito ko hindi ko pa balbas pinakamalaki jumbo na kaon mang kumawas puto ya si Tipan Francie lakad mo kami kuya pag spaghetti so kailangan spaghetti na kuya coffee mag-barbecue ni so pinakaiganting pizza nga pa rin pinakaiganting ang nagsisip na kapin crispy fry ano pa rin itong atong planggana floor mat may planggana pa rin floor mat so floor mat wala ang dyan ang pausing planggana namin sa CR thank you buka pa rin arrange kami sa CR ito ni ba sa phone kaya bibili mo for apa rin guys ang shampoo sabi na lang gunting be gunting
Ting. Ang dami ko ang wala sponge. Ako extra sponge. Dami. Ako siya magtihindaan. Ah. Si? Wa. Wala naman si Teresa kasi pares mga mo si. Ako lang. Dito kami na dapat kon dito. Wala ko dito. Kapila dito ba? Ako yung ako yung tao. Ito to kanina. Oh, dapat suka pa? Kami mo suka pa oy. Arrange to me. Og diri na lang kutob, mahal ko kayo bisag tambo ko. Pero lamiun.